Gaan nyo no! Imo na napit ka lang pala! Kami wala kontra! Huwag pa rin nabantay sa kuwa. Bugo! Pati! Oh! Asa mo nita manulaan eh? Naon sa kawa ka kabasaan ni nga we are tagom! Nga tas tagom! Dito manula! Galaw-gaw. Naana dito sa Mindanao. Lain po kaya nata sa Bohol! Ano ang tago mo ka kabasa? Tara kay basig! Nanay mga kalaban dito, tara! Tara. Kung ba init na kayo? Ya ate, dugayan mo trip! Bugaong kayo ba? Palabay, masunig bato rin tawanan eh. Tanawar ah. Mayroon yung gasporma ba? Hoy! Mga mago! Tolo! Na may kauban taga Bohol nga hangol no basketball! Si hangol pre. Tarong ba? Ah, joke lang pre. Relax lang. Ako ay bianing baryo. Tara na. Sige galis ya. Let's go. Milyaan doon ako. Kung isa, magdigyo na taga din ba? Gahay ka rin sila ba? Gihagit man ta. Highlights mo yung buhok. Bayot na. Usay bayot. Pagsukur ba? Tawag ka kung sir ba? Palikuron di karon. Ayaw ba? Relax. Ayaw lagi. Tayo rin Sige. ka diri ah. Dayo kayong buhol. Sorry buang ka. Tayo kay ng Bohol. Ako isukin na ang isa o. Mamaak. Si Mama Ak. Ha? Pero Aisa pre. Anong mas usara mo ilang ring? Sa Sorry. ko may dula no kay 3v3 nya duhay ring. Isa ray ring diri sa mo manad ra ka. Sa isay ray ring. Duha manggod. Tara oh. Ay, nari ditong isa. Ono sama mo na, manula mo na, kainit kayo. Ano na? Utom na ko. Ay no. Kaya ninyo eh. Unya, unsay pusta dire? Abi pa lang, walay kapag regenria sa una. Sakyan na yun na lang. What? Ah, sige. Amo na iposta among inuba. Ay si pataka dia bago pa na ako ng inutang. Aw, inyo ka nang inuba? Katura mo. Ayo pre. Sige na, usa pa may dugayan init na kayo. Tara game, bulan ta. Tara. Satan ako ha. Dili. Ya, si Mr. Alig-alig ba? Di ka abot. Oh, mamula. Yati, wala shoot. Sabi sa may tirana niyo na pud man dire. Buang 3v3 mangguni duhay ring. Ah, binuang man ang niyo oy. Mga nambula. Lol. Bantay. Bantay. Kansi man tani pre. Kansi mo lang. Kit kay green good. Pwede ta papili pre. Dula ta. Let's go! Ayun! Yati, nagunaw na lagi to. Let's go na wa. Sabi sabak sa to dire be. Let's go. Sa man toy gibiyaan man nimo kapatid. Wa nalipat ko sa ring kapatid. Kabalo kang abtik kay tong naong oh. Bro, magagdian na danang 3v3 duhay ring. Nya saan na to ni? Isabot. Di, bawi ta pre. Kapatid. Ba. Ano? Grabe giting sa kayo hukom kayo. Ay, namas clean. Ano mo? Yati, gaan nyo no! Imo na napit ka lang pala. Kami wala kontra! Huwag pa rin nabantay sa kuwa. Bugo! Yes. Okay, last ball ta pre. Pasat pre. Ay, di ba kasat? Dra. Ang sugod lang igahik dito sa... Bata diri ba? Atay, sige mga pangayog screen mo magsugba. Bata ba? Yay, kapoy na ko ba? Wa pa si Rukoy Apri aling dula ah. Grabe ni suraan. Hindi nakakasulod. Oh, yate ka nung namasakiran dire. Pre, dali pre. Screen! Yati, may sakyan na ni ba? Impas ka. Yes!
bay. Ay, mali na niya kung diparkingan. Sampo ka, Jose. Huwag mo ka na tayo. Oh, bang kayo. Tanaw ba ni musik ka na para madipinsa na ito, tarong? Pagkali sa tuloy mo. Ikaw kayo! Hey! Wai, pusing! Di na mau! Ha? Kanang kangga! Na! Pastila na kangga! Mone! Na! Mo, day ni! Yati, may pagwisugal!